So allergy magka-prosesyon, ako na lang kang gisakyan. Naa di prosesyon sa Ribulto sad nya gitugot sa Ginoo. Nidaog pa gani sila against sa siyudad sa Jericho. Muna nidaog sila dili pinaagi sa gubat kunili pinaagi sa prosesyon. Muna gisunod lang namo ang unsay na andan kaniadto. Okay, thank you Mr. Moderator. Kay giangko naman ni Reverend Darwin nga kini siya binuhat sa kamot sa tawo, dunay mata dili kakita. Wala na ko'y pangutana pa, Mr. Moderator. No more question. Giangko naman. Okay. Giangko naman. Giangko na niya. No more question. Okay. Sige. Giangko na. Wala na pangutana, hotdog pangutana. Wala na pangutana. Okay. So, nahurot na ang lahutay sa mga pangutana ni Pastor Archie Aniedes. O nining higayuna. Kay ni saibit man siya komentaryo, mutubag lang ko gamay. Okay. So, Gamay lang. ang na-consume is 10 minutes. Igo lang ko mutubag atong imong 4 komentaryo. minutes lang. And so, the Motubag lang ko interpolator mohatag og hamubo nga padayag. Kay- Exception to the rule. Kay ako ay paminaw. Pastor. Paminaw. Mona. Mona nga ang nagkomentaryo ba siya mo? Komentaryo lang ko 1 minute. Pastor ha. Kay wa man kakahuman sa imong 15 minutes. Nahutdan man ka. Muna nga ang pangutana niya nga pariha ba muna dunay kaparihaan pero dakog kalainan, no? Pariha ra nga larawan, tanang larawan man dunay mata di kita, kana di mong larawan kita na. Yan na si mong bukton. Di man jud nakakita. Kay larawan man, no? Pero muna nga dunay ka pariho pero dakog kalainan. Mga larawan gapon ang mga Diyos, ang atong mga santos larawan po, doon na po'y larawan, pero wa na to sila giisip nga Diyos. Sama sa katauhan sa Diyos sa una, nga doon na sila ribulto sa larawan sa anghel, o magkikita pa ganyan Ginoo dito sa ribulto sa anghel. Exodo 25, 17, 22. Point, okay, time. So, the period for interpolations miabot na. And now, for the conclusion, rebuttal. 15 minutes. 15. 15. A maximum of 15 minutes sa rebuttal o ato unang Mr. Moderator, okay. for the rebuttal. Okay. Questions. Thank you, Mr. Moderator. Akong pangutana, simple lang kayo. Pres, pare, Darwin Gitgano, pare sa Romano Katoliko, categorical question. Answer. Yes or no? Kining akong gikuptan nga ribulto, imo bang ang kunon nga kini binuhat sa kamot sa tawo? Salamat. Tinuod nga binuhat na sa kamot sa tao, sama sa yes, binuhat na sa kamot sa tao. Sama pod sa gibuhat ni Moses nga katong ribultos mga anghel, binuhat man pod to sa kamot sa tao. Doon na po'y mata di ka kita, doon na po'y ilong di ka ginawa. Pero gano mo ito ni mag-iapil? Okay. Nakoy 1 minute. Next. Nakoy 1 minute man. Oh, di man musapaw kay doon ay 100 ra bang multa. Proceed for the 1 minute. Oh, ako lang tilukon ang 1 minute. Enya, iside lang ko kung time na. Muna nga, natinga lagi ko, kay doon na mabutoy mata, di ka kita. Pero wa nag-apil. Kay sugo man to sa Diyos. Kung iya tong supakon, nahisupak na siya sa Diyos mismo. Muna nga, doon ay duha ka klaseng larawan. Gitili, gitugot. Ang amo, apil sa gitugot. Why apil sa gidili? Okay, sunod nga pangutana. Kay naghisgot man kag kirubin. Ang pangutana, kinsay gisugo sa Dios nga paghimo og kirubin? Ang gisugo sa Diyos sa paghimo, si Moses. So, meaning... Opa, kumuman. Dapang go, 1 minute. Okay. Ikaduha na dyan ni Sapaw, Pastor. Mr. Moderator. Okay, proceed. Nakoy 1 minute man. Okay. Mo na nga. Okay. Si Moses ang gisugo sa pagpahimo sa larawan niya, wa man pahunungas Ginoo.
So kung di ka ni pahunungos Ginoo magpadayo na. Okay, wa man pahununga. Wala natingabi to kung awa na mo maghimo. Unya kung mingon ka nga si Moses ray gisugo ni ana nganong giapil man mi sa imo si Moses sa poy gidid-an. Nganong giapil man mi sa pagdili pod anang gidili. Si makagkutlo-kutlo sa gidili kung para ra sa Israel. Di ba? Mo na nga pinangga nga igsuon dili na magamit nimo. Kay ang among mga larawan sa mga balaan dili larawan sa Dios. Okay, sunod nga pangutana. Kategorical question. Kining ribulto, adunay mata apan dili kakita. Adunay dalunggan dili kadungog. Adunay baba dili kasulti. Adunay kamot apan dili kay kap. Adunay tiil apan dili kalakaw. Kini siya, imo bang ang kunon nga kining ribulto nahitukma tanan sa akong gisulti karon, yes or no? Ang tubag mo na nga yes. Okay. Nga ang ribulto nga imong ipasabot, di yun na mo mulakaw kay di na mo alsahon. Kung mulakaw na na. Una nga sa Isaiah 66, Joshua 6, ono 6, di daog, o ni tabi man si, bawal ang magtabi, no? Una nga, ang katauhan sa Okay, Speaker, you have cited Joshua for purposes sa audience nga naminaw specifics asa mabasa sa Joshua. Nga kining revolto dili makakita and then yet di makalakaw pero express the citation on Joshua. Sa Joshua 6, ono 6, ang katauhan sa Dios ilang giprosesyon katong gikulit kinarawan maong rebulto sa anghel. O nidaog sila pinaagi sa pagprosesyon. Dili pinaagi sa gubat. Pinaagi sa pagprosesyon nila sa larawan sa anghel. Nag-obserba ko ni Pastor Archie bisag allergy sa Diyos. Nga iyang giisip ang ribulto ni San Vicente Ferrer nga Diyos. Pero believe kay ko, iya yung girespetuan o hinay-hinay pagsud sa iyang bag. Wala nga lipay kay ko kay bisan siya og allergy og larawan, puno siya sa respeto. Mo na nga gamay na like ko ang ane. Yadugang pa kay pinangga man kay ni nato, hindi na nato awayon. Kay wala po tayo lami kung puro buta Katoliko, di ba Pastor Archie? Si Pastor Archie mo nagdag bibo karong gabi una. Itong pagpakan si Pastor Archie. Unya, angay masayod si Pastor Archie, dili tanang dibuho, dili tanang magkukulit, dili gikan sa Ginoo. Atong basahon ang balaang kasulatan. Dini sa Exodo 31, ang Ginoo miingon kang Moses. Gipili ko si Bezalel, ang anak ni Ore, nga anak ni Hur, sa banay ni Juda. Gipuno ko siya sa akong gahom. Unsa to? Gipuno ko siya sa akong gahom. Og gihatagag kaalam og hiyas sa pagpamuhat bisan unsa. So katong mga kining mong tawhana gipuno sa gahom sa Ginoo og giatagan sa hiyas sa pagbuhat sa bisan unsa. Siya maghimo og maanindot nga mga dibuho. Nawa o? Dibuho. Unya kinahanglan supako. Wa man ni basahan ni Pastor Archie nga tighimo. Kanay ding tigkulit og larawan, gahom ay ang gigamit sa Ginoo ni ana. Dili lang gahom, kundili mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo. Wanang kinahanglan kay dialogue man ni Pastor Archie, sunod di mo gwali, idugang ni. I-appeal di nga teksto kay pinangga mo ni nato. Kay ang iyang kamantay mo ang iyang utok usara jud gidili Diyos. Ang larawan nga hinimo sa kamot sa tao, Diyos. Ya hinimo man eh. Unya ang naghimo ni Pastor Archie unsaon man eh. Nga ang gahom gikan mas Ginoo. Wala maghinay-hinay ka pastor. Ayaw i-generalize. Kay in every general rule there is always an exception, Pastor Archie. Amen, Pastor Archie? Okay. Padayon na to. Kuyaw ay kumplito no? Dibuho nga ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga ug ang paghimog mga alahas sa pagkulit og kahoy. Nawa diri pastor, nalagi kulit lagi.
Pero kabantay mo, dili jud ni pasaho ni Pastor Archie. Pero ako lang gibasa kay parang makadungog siya. Pamasi na lang ba?